Nindot na si Bohol Governor Aris Aumentado nga ibalhin ang mga pulis sa Bohol ngadto sa Negros Oriental sa kondisyon nga susamang gidaghanon sa mga pulis ang ihulip kanila. Gibutyag ni Aumentado nga nahinabi na niya si PRO7 Regional Director Jerry Biares kabahin niini. Una niini human nahitabo ang pagpatay kang Governor Ruel Digamo sa Negros Oriental, mitumaw ang taho nga ibalhin ang mga pulis nga taga Negros Oriental ug hulipan sila og mga pulis nga gikan sa ubang dapit. Si Aumentado ug ubang mayor sa lalawigan misupak sa pagpabalhin sa 200 ka mga pulis gikan sa Negros paingon sa Bohol ug sa mga pulis usab sa Bohol nga ibalhin didto sa Negros Oriental. Matud niya mutugot siya apan katunga ra sa gidaghanon kun mahimong 120 lang ka mga pulis. Maglisod kuno kung daghan kaayong pulis ang ibalhin kay dili pamilyar sa sitwasyon sa Bohol ug maglisod sa mga operasyon nga himuon. Sa among peace and order sa among Bohol, kung imong pabutangan o police na di familiar sa terrain, just like the other day na na-encounter, labi na kay skeletal na among AFP, wala po yung RMJ kay pull out, wala po ang SAF, so kinsa pa man ang mo man sa stability sa among peace and order. So dapat yun na ang local police na agyod kay kaning ibutangag taga Negros dito. I don't know kung makatultol asang suuka sa Bohol kung naay operation.